Mga atong kadiliman mo sa iPhone eh. Ay, tatisa, muna mo sagingan? Umori ako bago na palita sagingan. Mo di nadugay kag Oh, abot. disturbo kayo mo ato ba? Nang-harvest ko ato sa saging. Ikaw daw anang kalaban ba nato sila pangagno. Elisir mouth na ilang gamit. Gani, Choy, pwede mo sagingan ba? Lala, kinsa man na? mura man na, diwata. Diwata? Napa di diwata ron? Naoy, Alak ka. katong daw na ito. Tagi daw, tara daw. Tara. Kanindot sa mga saging diri oy. Kasino sa mga saging oy, sama kasino sa kidaladala sa kumbana. Alam mo sa iPhone. Uy, Taysa. kaysa. Bago na na. Stilan dyan si Inchi ko. Kita na po na siya inkwentro diya ba? May diwata na niya. Di na diwata. Nagbalasad ko. Basta tika dyan ba? Magabaan dyan ko. Awa laki, awa. Wadyo ko na si Piat. Basta sika magabaan dyan ka. Sige, dyan ko ka nagba ba? Ma'am, asa padulong ang dalan? Dalan sa Padulong sa imuhang dugan. Nilapitan ko. Joke na bitaw to, ma'am. Pero seryoso na niha. Asa na ni na lugar? Nasaag manggod ko. dalan sa gawas sa imong ipangita, sir. Tara, sabayan ta ka. Sige, ma'am. Sabali ko, ma'am. Dong, dali sa. O saman. Ayaw kumpiyansa ni lugar ha. O, nga naman. Kahit pretende ka nagmaligdong nagpuyo din dapita. Saman, yung na tao man na. Bahala ka. Katao, ani, unsay manigno. Kinsa man ay mong kaistorya, tara na. Awa, dala na gid si Inchik. Dong. Oh, kauban to ni mo tong lalaki ganina. Asa ka to si Inchik? Oh, Kauban to na ko nga naman. na, delikado din yung dapita. Ano Ang kayo? mga tao diri, puro na yung mga maligno. Maligno? Kaya ba ko si maligno daw? Mo gani gibaligyan ang yuta. Kaya nagpuyo dito na puro mga engkanto. Wala, kanto, mga kampo ni Kadiliman. Dili tanan. Unsa di ay? Kay kami tanan diri, dami mga gahom. Ha? Nakay gahom? Na, gusto ka mo tanaw? Sige daw. Hala, taysa. Kang kinsa man ang nagikan imong gahom, kang supremo o kang Kadiliman. Kasupremo, pero sagad diri, sa kadiliman. Mo nga, samtang napatay oras, padulungan to imong kauban. Delikado nagdalo na sa kaharian. Hala, sige. Kabulo ka mo blink dili. Kabalo, O sige, sabay ta. 1, 2, 3. Diwata. Hi. Asa ba to si Diwata? Walay diwata, ihalati kang Kadiliman. nagawan. Uy, nakakita ka diri. Babae o lalaki. Wala ra ba? Nakapula ang lalaki. Wala ko kabantay diri. Ganina ra ko lang si bungagbas diri. Atay na. Saan nakato sila karon bay? Tara, pakitaw na to dito. Tara. Ha? Nakapula? Si Inchik. Hoy! Saman? Si Inchik nyo pasabot? Oh, kato. La, nato sa unahan, gidala ni Tatay Idoy, nalito. Ha? Mo ba? O sige. Mo to sa mi. Na, saan mo kayo nahitabuan ni? Kadiliman, ihala na ako si Inchik sa imo. Maayo tata Idoy kay imong ihatag si Inchik sa ako. Kay aron mabuo na sad ang akong lawas. Ha ha ha. Tora, usaman, tiraw na ako na. Ha? Ayusa. Isa. Ano man? Si Pastor ay makatulba na ng problema na. Awa ko si Inchik na sudlan naman na. Kay katong ni Agi nga nagsabay mi. Hindi na ako na makayo paggawa si Inchik. Si Pastor sa tawagan na ako. Pastor, basta. Ako rin bahala na. Ulat lang ko diri. Ug mutakas. Pit ka. Pero ayaw sa gilabti. Ato sa ko ha. O sige. Sige. Matawagan ni si Pastor. Kadiliman, ikaw na'y bahala ka Inchik, kay napa ko'y lakpon. Asa naman to sila? Gaya ninyo eh. Tanawa na unsan nao. Nasudlan ako si Inchik. Katurag yapon Pastor. Ang kadiliman lagi ba? Ang aklat rin mo bahala na. Kung sa man o pulo dire, gusto mo makadawat sa kong power? Bus, tabangi kong shield. Di na ko ni makaya ko na isa. Kabalaga! So na Pastor. Di mo ko ka-power kay nak-shield ko. Ipo ko! Ako po di po ko ka-power! Ang mga pulong rin bahala na. Pwede din na diyan. Pwede kayo. Sige daw. Masigo sa ako ninyo, dili gyapon madayon ninyong plano. Ha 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 ha. Gunung-gunung kuat ciao perkitik kuat kuat ciao ka. Gunung-gunung kuat ciao gunung-gunung perkitik ciao. Murag ming ipik na gyud! Ayun Pastor. Ayun. Gunung-gunung kuat ciao gunung-gunung perkitik kuat ciao. Tik.
Wala ra dyan. Okay na kasik. Nausa na mapuko. Kalas gawa ni mo, dali ara ba ni mo masudlan? Kulang makasapagsalig. Ha? Apin ako nagtamkura ko. Damgo. Giyaway mga ganimi mo.